Okay, padayon ta dire, padayon ta dire. Sa atong tulumanon sa joke time friend, atong mga ka-joker. No, nang mo lagi to nga mga nadakpan siya. Nalagay father and son man, ang iyang siya pala hubog. Ang iya pong anak lahubog pod. Matud pa sa iyang anak, tay wala mas nanay dire. Mag-inom taron. Ingon pong amahan niya. Asam pud dapit mag-inom dong. Oh, sa inuman god. Sa mga alang adto. Putag bikiri, no? Mao na. Adto na sila, no? Padulong na sila dito. Tatay, diri na tatay. Diri na tatay. Kay ay ni dinhi kay kuandre nang mingaw-mingaw buga ayo ba. Kita-kita ra sab dinhi. No, ay lagsaba ni kan darakpan ra ba kuno ka. O lagi dong nadakpan lagi ko dong. Pero ila nakagawas na mga gihapon. Nam suko gidos mama pa nga kasi kita na pong duha mo ni mo mga priso. Oh. Ay laga-balaga dong. Ano to? Hinahinay na sila og inom. Unya kadugayan nilang ininom nangahubog. Oh. Primero to ingon pa. Ayo kay nag-uban-uban yung tag-inom dire. Nagkabanding-banding kita pa. Yung pong amahan, ay lagi dong. Mo lagi ni mintas buhi pa ta. Magbanding-banding yun ta. No? Unya, pa. Magdugang pa ta pa. Sige dong, pagdugang dong kay murag wa pa man ko malipong ani. Odo kadugang sila mga ka-joker, no? Ang dugang sila mga pila to ka mga kiss. Pila ka mga kiss. Dong nang kung manguli na gani tadi ta moagi DS highway kay nay mga pulis, no? Oh. Nay mga pulis din ha. Asa man day ta agi pa. Di ra ta agi sa kasigpit-sigpit. Na kadugayan nilang ininom. Nangayabag na sila. Ingon na, ay, pre, ang anak ni kumpare na, pre. Ingon pong amahan. Oh, siya, pre. Tagadin gani ka, pre. Oto, nangalimot na sila pag-ayo. Ay, nagkumpare na sila. Ingon dahil itong iyang amahan na, pre, gadiin gani ka, pre. Ay, pare, kita'y kauban, silingan rata, pre. Ningon ang anak, kumpare pong anak. Oo, ni kumpare. Oto, no? Oto hitabo Sige pre, dinhi taagi pre. Kay
Nidako pra ba ko itong agi, pre. Dakpan ko atong kalbo nga pulis, pre. Dirita agi, pre. Ay sa pre. Nga asa bang gani, asa ganita nakakumpare, pre. Yung pong anak, ambot, pre. Wa, tsako kabalo, pre. Kung den tanag kumpare, pre. Amo to, nagkamulo na silang lakaw nagasamparay. Padulong na sa ila. Ingon na ang anak nga, pre, mo ni akong balay, pre. Tubag po ng aman, ako ba ng balay, pre? Ayag pangilog, pre. Ako ng balay, dili na imo. Dili, pre. Ako na, pre. Taga di ako, pre. Isura ni mga palahubog, oh. Lisod niya kayo mga palahubog, oh. Manay mo, pre. Sinong bagay ito, pre? Bagay ito, pre. Ha? Katon na ba kong Bruce Lee, pre? Bagay ito, pre. Bagay ito, pre. Bagay ito, bagay. Ah. Oto nga, sinong bagay, ligid-ligid sila. Kitaan sa inahan. Panglapdosan sila, gipangbubuag tubig, nangaulian sila. Ingon na yung anak nga, sin tabo na to pa. Sapa? Noon sa manay ka? Bunog man kay ka? Sa manay mong naong nga butoy mo na? Yung pong amahan nga, hasta pong imo daw. Butoy pod. Kisa manay na, nangilabot na to dire. Wala nga digid mga yun, no? Mga palahubog, kastilan na yung mga palahubog. Mismo ang amahan, wala kaila siyang anak. O ang iya sang anak, wa pod kaila sa iyang amahan. Ha? Unsa naman, wa naman ni sila mag-ila. Oh? Wa na mag-ila ang amahan o ang anak. Mao ni siya resulta sa mga tao nga way po asigig inom. Okay, thank you very much sa atong part 2, sa atong napagid tay mga part parts. Sunod, subscribe lang mo dire sa atong YouTube channel. Joke Time Friend, no? Gamay pagid tawo na nag-subscribe, no? Ato pa maluoy mo in town pag-subscribe. Ana, subscribe ta para nga ato nga katabang sad mo diri sa atong Joke Time kay kinarabang tao karon puno ra gis mga kagul-ana, no? Labi na sa pandemic na to karon. Wala nga kinahanglan na mo katawa sad ta, no? Katawa sad. Balag hilaw ang katawa. Okay ra, katawa ra gyud ta kay mo nay makapaayo sa atong kasing-kasing, no? Sa atong heart nga na broken heart, maayo tungod sa atong pag-smile, pagkatawa. Our merry heart is like a medicine. Ang pagpakatawa usa kini ka kaayuhan tambal sa atong mga rheuma, mga arthritis ug hubak ug hutoy diabetes. Salamat. Sabo. Inay do. Oh, sabo kayo. Thank you, no? Palihog subscribe sa atong YouTube channel, Joke Time Friend. Thank you very much.